Mga solid supporters no sa tibuok kalibutan no ug sa mga bag-o nga nag-support ni Richard Gomez, paki-share lang sa akong content karon no, paki-share para daghan may balo. Kabalo ba mo nga ang saluyot tambal usab no, tambal usab siya sa mga utol. Ang utol usa ka klase nga sakit nga diin ang usa ka tawo maglugos og kalibang no, maglugos og kalibang ug gahi kay iyang release sa iyang hugaw. Ang saluyot pinaka the best nga tambal ug unsaon pagpamaagi ang 21 ka saluyot. No, pwede nimo siya utanon, ang pinakadabis di siya lagaon lang nga walay timpla nga asin. Lagaon ang 21 ka udlutan. No, sa tulo ka baso, himuon na lang siyang 2 ka baso. Grabe na siya kasipon, grabe na kadanlog. No, ang 2 ka baso inyo nimo bisag kausas kaduha sa usa ka adlaw buntag ug hapon. Siya ang pinakadabis nga tambal nga mo pa-release sa imong hugaw. No, gawas nga mo pa-release sa imong hugaw, makaayo usad sa imong appetite. No, kini si Richard Gomez. Like, follow and share Richard Gomez TV. Thank you.